Te? Te, may noo, nakabisita kang papa. Te, pwede may mo duol. Kumusta naman mo? Te, napasaylo na minimo. Kang, agata. Dugay na tamong napasaylo. Kabalo ba mo? Dugay na kaayo kung nagulat sa inyong pag-uli ba? Dali namang duhabi, kay gimingaw na jud ko ninyo ba? Malipay dun si Ikang karon nga nauli ko. Paningkamot ra jud ko nga naasak ko si Ikang, dili na jud ko magpalayo. Pait jud kay manarbaho sa layo, labi nagdaog-daogon ta sa tong amo. Pero karon na jud ang panahon nga muuli na jud mini Ikang sa amo adjong balay, kay lisod jud kay nga maglatagaw ming duha. Ayo! Ayo! Berto? Kang? Uy, te! Kinsa man na kang? Oy agata, ning uli na day ka? Aning uli ra ko Berto ay kay pait ti akong amo didto. Te, di na ko nimo biyaan. Dili na Kang, unya mauli na pud ta sa tong balay Kang. Te, mingaw na gud kayo ko nimo. Kiningaw na pud kog maayo nimo Kang. Kumusta naman ka? Okay raman te, pinangga man kayo ko ni Kuya Berto. Ang maayo noon Kang. Berto, salamat kaayo ha. Oy sa pa yan agata, basta si Ikang lakas na nako. Unya Berto, mauli sa mi ha. Sige, ayo-ayo mong duha. Tara Kang. Ay sa te, muadto day ta sa lubunganan ni Papa. Ay tama di ay Kang no, para pud mabisita nato siya. Tara te! Kumusta na kang lubunganan ni Papa no? Siguro bagnot na ron, kay dugay na ko kabisita niya. Magdali na ko kay murag kauwan nun. Ay pa, kumusta na makadiri pa? Pa, naminaw man karon pa, pasayloan gid ko pa, kabalo jud ko nga dako og pagkulang nimo pa. Pa, giyahi ako mga manghod pa bi, nga uli na sa balay, nabalakan ako nila ba. Wala na ko nagdumot nila pa. Kung nagsuon naman pud nako, pasaylo na nako sila pa. Kang, kumusta na karong lubnganan ni Papa no? Dugay-dugay na gid ta wala ka balik dito ba? Bagnot na siguro ron. Sige lang te, ato lang gud hinluan gud. Tara Kang, kay kaulanon ra ba? Taysa Kang. Siya ti Charmina man na te. Kang, tama gini nga panahon ka nga mangayo tagpasaylo niya. Nawato nagyata niya te. May unta Kang, kay para naanay kalinaw ang atong kasing-kasing. Tara te, adto na ta. Te? Te, may noo, nakabisita kang Papa. Te, pwede may mo duol. Kumusta naman mo? Te, napasaylo na minimo. Kang, agata. Dugay na tamong napasaylo. Kabalo ba mo? Dugay na kaayo kung nagulat sa inyong pag-uli ba? Te, kabalo ba ka te? Maura ginisige na kog ampo. Nga mag-okay na tang tubo. Ate Charmina, Ate Agata, kabalo ko. Naripay na si Papa ron, okay na tang tulo. Dali namang duhabi, kay gimingaw na jud ko ninyo ba? Maunang magtuon ta og pagpasaylo, dili na to hunahunaon ug dili na to gakson ang gahapon nga naghatag nato og grabe nga sakit sa atong kasing-kasing. Kalimtan nato kung unsa man ang atong hinanakit, kay ang pagpasaylo maong naghatag nato og kalinaw sa atong isig kakasing-kasing ug hunahuna.